Mga kapuso, Batanes ba ang gipangandoy nimong maadtuan apan layuan ra ka? Pwes dunay dapit sa Upland Barangay nga susama sa katahom nga imo nang masuruyan. Tara atong bisitahon ang gihulagway nga Batanes sa Cebu City. Ang lunahong talan-ahon sa palibot nga gitugbangan sa asul nga langit nga ginayandayanan sa mga puti nga panganon daw anaa ka sa laing dapit. Unan pa sa mga baka nga naa nagsabsab sa mga sagbot. Feeling nimo naa ka sa New Zealand. Ang mga bungtod nga gihabulan sa berde o green nga kasagbutan nga nausay mga bato murag daw ana usab kas Batanes. Nganong madto pamantas Batanes nga doon naman tayo malubog diri sa Cebu City. Diin makita nato ang katahom sa kinaiyahan. Halos mag-abot na o maghalok na ang langit o ang bukid. So, mga kapuso, ari na mo. Dinhi dapita, masaag ang mga taong mahiligon sa kinaiyahan. Sama nining mga grupo sa motorcycle enthusiast nga nag-joyride. Siyempre, ang mga locals o mga mulupyo sa dapit dinhi magmaniho sa ilahang bisikleta. Dunay magpartner nga nagpabuhagay sila pagbati sama nilang Romeo ug Juliet Jenny di ay. Sakay sa motorsiklo gilibot nila ang kabukiran. Nindot nga nas mister. Oh, nindot yung naa siya kay makaalalay ba? Diri pud mo mag-date-date. Diri sa jud. Dagan sa diring mag-date. Nindot kayo diri. Ngano diri man nimo gidas misis? Bugnaw kayo ba? Ngano diri bugnaw? Nindot kayo diri. Soroy-soroyan. Nindot ang view. Yan ay partner. Lingaw ta, soroy-soroy. Ang mulag paraisong dapit maabot pinaagi sa motorsiklo o sakinan nga four-wheel drive. Apan mas nindot kung maglakaw aron makita ang kanindot sa kinayahan. Nagpakita usab kini sa panginabuhi sa bukid nga abunda sa mga produkto nga mamahimong sentro sa agritourism. Nganong maato pa man sa laing dapit nga naaman kita'y nindot nga talan-ahon nga naghuwat lang nga madiskubre. Dinhi nahimutang usab ang duha ka mga lake o lanaw nga naghatag og dugang katahom sa dapit. Makita ang hanapan nga lanaw sa tubig sa pagpadayon nato sa atong malubog adventure. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.